Mga ka-idol, dalon ko tong guwang na saging. Patong isang adlaw na mo gitumba niya. Layo ang pud pa sa ano pa doon sa balay. Bili na mo din sa akong payag na gamay. Ara, payag. Payag, uy, ara. Karang saging. Guwang na pud kay ni siya. Tanugan kay aron na ay masima-sima. Ra. Kani bitin yo. Sima-simaon inig mahinog. Tara. Ing ani rang trabaho sa mga sakto nga pobre. Ra.